Kakuyod ko. Dagko mong gud gigon kuyahan, di ko gagmay. Sige lang. Dami na dagko ko no kay ligon. Ano tanawar bilang kahoy sinulong nila sa pagdijik nila kung dagko ra gid rin tanawa. Ilaro mo nang ito pag lagi kay. Yari ra mo kay tabangan tikag ba. Kana nakuon kana. Kana. Mus kuya dagko ko nagkilong na. Di po. Lain man tanaw nagduang video kay wag kabura. At tanaw tay. Kahit na tagadaw ganihan bukat man. Sarong. Go. Ginagawa mo. Sino yan? Nag-drive ng tiguan kaya? Yato ka po. Hindi ko lang nagkanina to. Yung drive-an han. Yun. Sa kriwi. Ginagawa mo. Karon pag kita gatailsan. Nami ang color ang green. No? Green kaysa ko. Ginagawa mo. Rufus boy, let me love boy, what you know. Rufus boy, let me